Kapin 30 ka mga balay ang nasunog sa General Santos City. Mga nasunugan, nangayo karon og tabang aron makatukod pagbalik sa ilang mga balay. Samtang 7 ka balay ug 12 ka establishmento sa Makilala, Cotabato na ugdaw sab. Ani report ni Jess Tony Humamil. Nabulabog ang mga residente sa Purok San Miguel sa Barangay Kalumpang sa General Santos City. Diyang miulbo ang sunog pasado alas 11 sa gabi ni atong Sabado. Gilayong miresponde ang otoridad. Alas 2 na sa kadlawon adlong Domingo, diyang nadeklara kining fire out sa kabomberuhan. Matod sa mga nakasaksi sa hitabo, una na hitabo ang sunog, nakadungog kuno sila og pagbuto. Ug daw jud sir. Nya wala may mga gamit na bilin, naubos. Dikit-dikit ba yung balay nya? Dali ra kayo nagkatay oy. Wala gyud mi nadala sir, nasyak mi sir, oy di na mi kasabot sa mong buot. Sugayo. Siyempre, diya sa mong gate nagsigana na. Mga importanteng dokumento lang sabog pipila ka sinina ang nasalbar ni Alma Migrinyo. Kansang balay tapad ra sa balay kung asa nagsugod matud ba ang sunog. Yaw anag jud ko naguna-una nga unsa pa ako nga pupon. Ang kayo paggawas na mo, gamay na lang jud nga matrap mi aning balaya. Sumala pa, kapin 30 ka magbana ang apektado sa pagkasunog sa kapin 30 ka mga balay. Gusto mo tabang sa mua nga para makataod mig balik, dalag ginagmay. Kung kisay mo kasing-kasing dia, kung nay mo donate og balas, siminto kahoy ba amo dawaton para magsugod mi og tindog og balay. Sumala sa BFP Jansan, gibana-bana ang mukabat sa 700,000 pesos ang danyo sa sunog. Padayon pasab gitanaw sa BFP ang hinungdan sa sunog. Sa Makilala, Cotabato, 7 ka balay ug 12 ka mga establishmento ang naugdaw ato sa sunog do sa Makilala Public Market adlong Domingo. Napil sab kasunog ang usa ka motorsiklo. Sumala sa BFP, paspas mikatay ang kalayo tungod gama sa light materials ang sagad sa mga nasunog nga balay ug establishmento. Gibana-bana nga nasa 2 million pesos ang nadanyo sa sunog. Padayong investigasyon sa insidente. May pasalig na sabog hinabang ng LGU ngadto sa mga apektadong residente. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.